Sa ngalan, samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa ninyo. Manaw sa kanimo. Niya nata sa pilarong adlaw, ikaupat nga adlaw sa Misa de Gallio. Kinsa man ninyo dinhi ang perfect ang attendance so far? Mapurgatorio na mo. Ini kaugma, lima na, mulabaw na tag-usa, o makatambong pa mo, pikas tiil, langit na. Yang ma-perfect yun ninyo hangtod sa ikasiyam, pwede na mo mga matay. Ano? Mga igsoon, iampo nato nga sa atong pagsakripisyo na ining Misa de Gallio, makabot unta nato ang kalinaw kahusay dinhi sa atong nasod, labi na mahunong unta ning korupsyon, panag-away, pagkaway transparency o accountability sa ato karong mga official sa gobyerno, o
nga ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagis pagpamalit ani mga slots, pagsuporta aning atong mga programa nga fundraising nga unta punon sila sa grasyas Ginoo. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Kaluhian unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Himaya sa Diyos sa kaitasan, himaya sa kaitasan, ang iyang katawan karon ang bayan, ang Diyos ang kadai-kanaw sa yuta. Noong Diyos langit ng hari, Diyos ang lahat, makakagaw sa nagasilang kami, kanimo, nagpasalamat kami, kanimo, nagagalit kami, kanimo, tungkol sa iyong himaya. Himaya sa Diyos sa kaitasan, himaya sa kaitasan, ang iyang katawan karon ang bayan, ang Diyos ang kadai-kanaw sa yuta. Jesu-Cristo, utuhan na sa amahan, Cordero sa Diyos, ikaw namatay, sa sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kakakalimot sa puso, sa amahan, kabataan ang pangamuyo, kay ikaw ang santos, ikaw lang, Ginoo, ikaw lang ang langit halangdon, O Jesucristo. Upad sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Ama. Amen, amen, amen. Magampo kita. O Dios, gipadayag mo sa kalibutan ang kahayag sa imong himaya, pinaagi sa pag-abot ni Kristo, nga gianak sa Birhen, itugot nga among sa ulugon sa hugot nga pagtuo, ug buhi nga gugma,
ang misteryo sa Dios nga nagpakahimong tao. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sa mga maghuhukom. Unya dihay usa ka tawo nga ginganlag Manoa, tagalungsod siya sa Zora ug sakop sa banay ni Dan. Wala gayud manganak ang asawa niya. Mipakita sa babay ang anghel sa Ginoo ug miingon, wala ka manganak, apan karon magmabdus ka ug manganak og lalaki. Ayaw gayud pag-inom og bisan unsang bino o ilimnong makahubog o pagkaon sa bisan unsang kalanon nga gidili, tungod kay magmabdus ka ug manganak og lalaki. Ayaw gayud patupihi ang iyang buhok, kay sukad gayud sa iyang pagkatao, ihalad siya ngadto sa Dios, ingon nga Nazareo. Siya maoy muluwa sa Israel, gikan sa mga Filistihanon. Unya milakaw ang babay, o giingnan ang iyang bana. May tao sa Dios nga binuol kanako ug makahadlok ang iyang panagway sama sa anghel sa Dios. Wala ako mangutana kundiin siya gikan ug wala usab siya mutug-an kanako sa iyang ngalan. Apan gisultihan ako niya nga magmabdus ako ug manganak og lalaki. Giingnan ako niya nga dili ako mag-inom og bisan unsang bino o ilimnong makahubog, ni magkaon og bisan unsang kalanong gidili, tungod kay ang bata ihalad ngadto sa Dios, ingon nga Nazareo sa tibuok niyang kinabuhi. Ang babae nanganak og lalaki ug ginganlan niya Samson. Ang bata mitubo ug ang Ginoo nagpanalangin kaniya. Ug ang espiritu sa Ginoo misugod pagahom kaniya samtang didto siya sa kampo sa Dan, tunga-tunga sa Zora ug sa Estaol. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Puna ako sa imong pagdaig, ug awiton ko ang imong himaya. Puna ako sa imong pagdaig, ug awiton ko ang imong himaya. Pagpakahimong akong bato nga dalang panan, usa ka kuta nga maghatag kanako og kasiguruan. Kay ikaw man ang akong bato ug akong kuta. O Diyos ko, luwasa ako sa kamot sa dautan. Puna ako sa imong pagdaig, ug awiton ko
kay ikaw ang akong gilauman o Ginoo. Ang akong gisaligan o Dios sukad sa akong kabatanon. Diha kanimo nagasalig ako sukad sa pagkatao. Gikan sa tiyan sa akong inahan, ikaw ang akong kusog. Puna ako sa imong paglaig, ug awiton ko ang imong himaya. Maghisgot ako sa gamhanang mga buhat sa Ginoo. O Dios, magsugilon ako sa imong ulusahong katarong. O Dios, gitudloan mo ako sukad sa akong kabatanon. Ug hangtod karon nagasangyaw ako sa imong katingalahang mga buhat. Puna ako sa imong paglaig, ug awiton ko ang imong himaya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Di mayaon ikaw o Ginoo. Sa panahon nga si Herodes maoy hari sa Judea, may usa ka pari nga ginganlag sa Zacarias nga sakop sa parianong laray ni Abias. Isabel ang ngalan sa iyang asawa nga sakop usab sa usa ka parianong banay. Silang duha nagpuyog dalaygong kinabuhi at tubangan sa Dios ug nagtuman pag-ayo sa tanang sugo ug balaod sa Ginoo. Wala sila'y anak, kay dili naman makapanganak si Isabel, og siya og si Zacarias, tigulang na kaayo. Usa ka adlaw ni ana, nagtuman si Zacarias sa iyang katungdanan pagkapari atubangan sa Dios, diha sa bahin sa pag-alagad nga iyang angkon adlaw-adlaw. Sumala sa batasan nga gisunod sa mga pari, napili siya pinaagi sa ripa sa pagsunog sa insenso didto sa halaran. Busa, misulod siya sa templo sa Ginoo samtang nagampo ang panon sa mga tao didto sa gawas sa takna nga gisunog ang insenso. Unya usa ka anghel sa Ginoo mipakita kaniya. Nagtindog ang anghel sa tuo sa halaran diin gisunog ang insenso. Sa pagkakita ni Zacarias sa anghel, nalibog og nahadlok siya
apan giingnan siya sa anghel, ayaw kahadlok Zacarias, gidungog sa Dios ang imong pag-ampo, ug ang imong asawa nga si Isabel moanak og lalaki. Nganli siyag Juan, inig katao niya, magmaya ka og malipay, ingon man ang uban, kay mahimo siyang dako atubangan sa Ginoo. Dili gayud siya mo inom og bino o isog nga ilimnon. Sukad sa iyang pagkatao, mapuno siya sa Espiritu Santo, ug daghang mga tao sa Israel dadto niya balik ngadto sa Ginoo nga ilang Dios. Mag-una siya sa Ginoo ug makabaton siyag espiritu ug gahom sama sa nabatunan ni propeta Elias. Himuon niya nga ang mga amahan ug mga anak magkauli, ang mga masupilon iyang pabalikon sa matarong nga dalan, ug ang katawhan andamo niya alang sa Ginoo. Giingnan ni Zacarias ang anghel, unsaon ko man pag-ila nga tinuod ang imong giingon kanako, tigulang na ako ug tigulang na usab ang akong asawa. Ang anghel mitubag, ako si Gabriel nga nagtindog atubangan sa Dios, nga maoy nagpadala kanako aron pagsulti ug pagtaho kanimo niining maayong balita. Apan wala ka motuo sa akong mensahe nga matuman gayod sa hustong panahon. Og tungod kay wala ka man motuo, maamang ka, dili ka makasulti hangtod sa adlaw nga matuman ang akong gisaad kanimo. Niining higayuna, naghulat ang mga tao kang Zacarias og nahibulong sila nganong nadugay siya kaayo sulod sa templo. Sa paggula niya, dili na siya makasulti kanila, busa nagtuo sila nga nakakita siyag pananawon sulod sa templo. Og tungod kay dili man siya makalitok, bisag usa ka pulong, misinyas na lamang siya kanila. Pagkatapos sa iyang turno sa pag-alagad sulod sa templo, mipauli si Zacarias sa ila. Wala madugay, nagmabdos ang iyang asawa nga si Isabel ug wala mo biya sa balay sulod sa 5 ka bulan. Miingon si Isabel, karon mitabang nagayod kanako ang Ginoo niining paagiha. Gikuha niya ang naghatag kanakog kaulawan at tubangan sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Human ang tao nakasala, ang Ginoo nagsigi nagyod og saad og kaluwasan. Og ang final nga manluluwas mao ang gitawag na Mesiyas or dinihugan nga mao si Jesus. Nya before nahitabo ni dunay mga tao nga gipili sa Ginoo aron mahimong agianan sa kaluwasan. O sa unang pagbasa, ang gipili maotong babaeng dili manganak, asawa ni Panua. Unya, gibindisyonan sa Ginoo og nakapanganak, ginganlag Samson. Siya mo'y usas mga nagpaila nga kung ang Dios naa nato, no one or nothing can be against us. Walay makabuntog, makasupak kanato. Pero nabudhian lang to siya ni sa nga to yang asawa ni Samson.
si Delilah. Munang na siya ay kanta nga, why, Delilah. Ano? Samson and Delilah. Ang sunod, mao ang duol-duol na gyud sa manluluwas, ang mag-andam sa dalan para na gyud sa manluluwas para ni Hesus. Og mao kana si Juan nga magbubunyag. Ang gipili na sad sa Ginoo nga paanakon, mao na sad ang way anak, tiguang pagyud kaayo. Lingiyay mong tupad nga kanang tiwasonon. Ing na musugot pa kag paanakon kas Ginoo. Pangutan ba kana mga tiwasonon lang. Oy, mo balibad. Balibad. O na ang usas mga mensahe, mga igsoon, nga kini diayng kaluwasan, nagkinahanglan gid ni siya og pagka open nato sa kabubutos Ginoo. Kanang musugot gyud ta nga tudluan sa Ginoo or pilion sa Ginoo bisan pa man og medyo supak na sa atong kahimtang. Nang supak sa atong kahimtang ba? Tiguang ka, paanakon ka. Babay sama ni Maria, mao nagipaagian sa manunubos sa tinuod nga Mesiyas. Wa hilabtig laki. Nya 14 anyos pa. Kita maglagot man ta ng 14 or 15 nga mamabdos, no? Mingom ta naong tan-aw to failure man gid na. Pero mao na gipili is Ginoo, 14 anyos gipaanakan. Ana. Wa pag yun mahilabtig laki nasa uban, siging pahilabot kay anak-anak. Nga buangon sa gayo. Kinahanglan mo sugot ta nga gamiton tas Ginoo. Sige, lain na sang lingi sa imong tupad. Ang di mo lingi gigamit sa yawa. Lingi aba. Mailhan mo ako inyo mga naong og mulingi mo. Sige, lingi. Ready, lingi. Lingi ba? Lingi usa. Ina musugot kag gamiton ti ka? Ina ba? Ingna ba? Kung di ka musugot nga gamiton anang imong tupad, musugot sad ka nga gamiton ka sa Espiritu Santo. Kinsay musugot nga gamiton sa Espiritu Santo? Tasa ka mo? Sa isa. Uy, kinsa man day mo gamit ninyo kadaghanan? Ang yawa? Nga mo'y musulti ninyo usba ng color sa imong buhok, kiskisa ng imong kilay, hilisig badlis, usba ng color sa imong naong, usba ng imong gender, usba ng imong palupyan tube, putla na, patya ng bata nga nasa imong tiyan, i-abort na, suksuki nag-ayudi, suksuki nag-kondom, imni nag-pills, gamiti nag-withdrawal, kana mo inyong sundod? Nga, di man mo magpagamit sa Espiritu Santo. Okay. Second chance. Kinsay mo sugot nga gamiton sa Espiritu Santo nga mga anak o bata. Tasa kamot. Sige na. Lakig babae. Naunsa. Nga magmanganak ng babae, guway laki. Hindi mo na pwede. Maubitaw nga ang pahibaw sa anghel si Zacarias. Nga manganak ang imong asawa. Wa man mo tuo. Naamang. Ug daghan nato dinhi amang. Kaya naman, di man mo tuo sa Espiritu Santo. Amang. Kana dayang mga nangurakot anang atong kwartas nasod. Mahimo man na silang amang nga mosulti og transparency and accountability. Di na sila kasulti ana. Kaya nga naman, wa man sila musunod.
sa Espiritu Santo nga mao ang kamatuoran. Unsaon man nila pagsangyaw sa kamatuoran? Kanang mga nangabit, kanang mga hingabitay, babae o lalaki, asawa o bana, dili mo kasangyaw sa inyong mga anak, dong, day, ayaw mo pangabit. Masupo man ka, mahimo kang amang. Ana, kamong mga nagpuyo-puyo, kamong nagpuyo-puyo, nga wapay mga kasal, gasigi na mong tinukhangay, mahimo sad mong amang sa pagsulti sa inyong isig katao, labi na sa mga batanon na dong, day, likay na ninyong puyo-puyo ha. Kaya nga naman, imo mang binuhatan. Di ba? Uy, mga amang. Di ba? Mingaw kay Mugnaw. Kamong way palit-palit og slat. Kamong wagyan mo palit og slat. Maamang sad mo sa pagsangyaw nga, uy, mamalitag slat, pabalitag slat. Di mo kasultian na. Kaya nga naman, otro masabong way palit-palit slat. Amang. Di way kaluwasan. Way kaluwasan. Luwasonon kay rong atong parokya. Daghan kay tag project. Bell tower. Wapa mahuman. Nya, wapatay CR diha dapita. Magtukod patag bagong kumbinto kay kalusnoon na ng kumbinto speakers matod pas mga engineers. Kay karaan na kay nastanan. Kada na ko matay kabuntag, thank you Lord. Wapa malusno. Wapa ra ba di ko ka-offer o kanang kuanda nganang sana balls of gratitude and petition. Mukuha niya day ko karon day tingali. Hoy, asyirit tagay niya ko diri ko ana. Balls of sa tingan na. Reserbahe kog usa. Ihato niya diri o niya inig offer kay tagaan ako og love offering. Ang naghatod og ang gihatod. Ana, no? Kay karon po kay numdo magpasalamat ay kung nakamata pamilya kalusnoon ako nuna. Ingon sila. Naghuwat na ako nung nagsaktong higayon. Unya og dili og dili mo palit og slot anang atong mga slot din Saan na to pagtukod? Pangimbitar gyud. Kanang mga tao nga nasigir og apil anang naang scam sa korupsyon, sa flood control. Asa man na makasangyaw sa uban nga kinahanglang transparent o responsible ta. Ato yung ipakita ang tanan natong transaksyon. Kanang gasigig insert anang naang mga budget na to nga ilag i-insert. Karon pa man kuno ang hitabo ka ng mga insertion o gisugdan kuno na atong panahon kuno ni Presidente Duterte pero gibito to niya tanan nga gi-insert. Karon so in-insert tayo. Naanad naman sa insert, insertan og ayudi, insertan og kondom. Hashtag budget, i-insert na. Kanang gasigi og abortion, kanang ga-abortion, di gid na kasulti, maamang sad na sila nga mosulti nga magsigig ingon, ayaw gid mo anang abortion. Kanang nagpalaygit, kanang kasigig inom og pills, maamang sad mo sa pag-ingon nga ayaw mo pagsigi og inom anang pills kay supak das kabubutos Ginoo. Ana na siya. Lingay mong tupad. Na kapila na kanaamang. Nakapila na kanaamang. Kamong mga officials barangay, officials lungsod or officials nasod nga kusog kayong mo kusog kayong mo gamit ana dihang mga karsada nga mo inyong parkingan sa inyong mga sakyanan. Di gyud mo kasulti anang namarking diha nga ipalayo ng inyong sakyanan sa karsada. No. Ay otro masad mong anha mamarking. Na ay mga barangay, maglisod na tag-agi, tugkaran sa barangay. Nga naman, ang mga sakyanan sa barangay, naagi parking sa kalsada.
Nga di man mo ka limpyo ana mga barangay officials. Unsaon ba niya inyo paglimpyo nga tusuban? Nga naasad na markings karsada, nya gagmay ra ba ng daan na tus barangay, samot kapitos. Di ba? Hingga pa dirwa na manggoy lugar. Ang sa iba'y lugar, kana din yung sala di ay. Di ada isuod inyong sakyanan. Haron, anha na lang sa mo higda suod sa inyong sakyanan. Isuod sa inyong balay. Paghimo mo grahian. Ayaw ng karsada, himo ang grahian. Kamo sa mga nanimbaron din nya inyong mga tindahan na akilid sa karsada. Iniglakaw ninyo ron dito, mahimo mong amang, di mo kasangyaw ang mga naninda di akilid sa karsada. Samok-samok las karsada. Nga moingon mo, ayaw ang paninda diri kay hazard ni. Ang mamalitay anhin nas karsada magsubay, kuyaw matapsingan ang mga motor, kusog ra ba kay napadagan ang mga sigag mata diha nga nagdrive. Mura nay sigag mata nga di kakita. Kagot pagipon, pero way giusap. Na mga peligro man na, kay britso ra man nagpadagandagan. Nya ang imong customer naa gabarog sa karsada kay naa ka naninda sa karsada. Nya mag-deliver pag yun og kunuhay stock sa imong tindahan, iparking pag yun sa karsada. Perting luuyas atong agianan. Kita ra dyan naglisod-lisod nato. Nya mahimot ang amang basta nagbuhat sa taan. Mao na si Zacarias nahimong amang. Pero kay nituo naman siya sa Ginoo, naulian ra sad siya. Pero ang mga tao nga nagsunod sa Ginoo, mga igsoon, bisag patyon pa, saba ni Santiago Apostol, kanang nahiusa gyud ang ilang kasing-kasing sa kabubutos Ginoo, bisag patyon pa, sama ni Lorenzo Ruiz, makasulti gyud. Dili gyud maamang. Di maamang. Naasay akong gitambagan, nagpalaygit siya. Nya pagpalaygit niya, dangtag mga 3 ka tuig, na ectopic pregnancy. Hapit hinoon siya mamatay. Nya nagpahilog siya nako. Padir, hilugi ko, gahilak. Ano man, na ectopic ko. Anong na ectopic man ka? Nagpalaygit ko. Oh, ano man na? Nalaygit ka niya na ectopic. Wa jud ko kahibaw. Na ako naghilogan inaoton ta, matiwas na ka. Sus, nabuhi man noon. Dito ko sa operasyonal, ano ka na padong na operahanan? Emergency operasyon. Chaplin-chaplin, mag-hospital sa Zaona. Inaoton ta, matiwas na ka. Thank you, Father. So, nabuhi man. Ningad to nako, padir. Sus, gasya-gas Ginoo padir. Matud pas doktor, og nadilid pa, bisag 2 hours lang. Patay na gyud ko. Karon padir, nabuhi gyud ko. Nya, unsa mo ti akong kahulugan ato padir? Nako, unsa man? Pag-abot na ko sa recovery room, pagbukag is ako bata padir, dako kay rosaryuhan dito sa kanang Kisame padir. Nya pagka tan-aw na nako taud-tauran, wa may rosaryuhan ay dito. Pero naidako kay rosaryuhan tos Kisame. Ang sa meaning ato? Secret. Nya ako siyang giingnan, ang mahal nga Birhen Maria naguol sa imong gibuhat nganong nagpalaygit ka. Nya ang yawa mo'y nibutang ni mog similya nga diha nipilit sa imong fallopian tube nga naputol naman unta. Tagsara man kuno kay na mahitabo. Ang yawa mo'y gabutang araw adto para mamatay ka. Nya kay nabuhi man ka, himuon kas mahal nga Birhen Maria nga tigsangyaw against ligation. So good din siya sangyaw, giinsultuhan dayos mga tao, pero hangtod karon nagsangyaw lang yapon siya. Nya iya din gamiton niyang kaugalingon, tanawa ko ninyo, hapit ko mamatay tungod sa akong kabuang. Ayaw mong sunod nako sa akong kabuang nga nagputol-putol ko sa akong fallopian tube nga hinatag sa Ginoo, dili ni ako.
hinatag nis Ginoo. Ana. Nge, lingay mong tupad. Na ayaw kis anang kilay. Hinatag nas Ginoo. Ana? Hinatag nas Ginoo. Nya maingon sana siya, nya kanang kilay nimo. Nya siya, ayaw sunod nako. Kay nahimo kong buangon. Sugod karon din ako mangiskis. Nindota. Sunod imong balik di report tim batian ni mugnaw. Bati kag naong sa matas mga tao, mura kag anghel sa matas Ginoo. Pero mura kag anghel ang imong beauty sa matas tao, pero mura kag yawa sa matas Ginoo, isuka kaniya ug ilabay ka sa kalayo nga way pagkapalong. Na siya. Last na lang lingi. Ingna mamalitag slat. Ingna. Sige na. Ingna ba? Nanong di magina kabuka inyong baoy? Na malitag slat. Dinhi ako mga bisita, nagpa-picture, mga unom tingito sila kabo, kaya pagdayon na yung lakaw, niingon ditong usa, watas ako, kay mo palit pa kong slat. Nagtinanaway itong uban di man to taga dinhi. Palit siya slat, pag human isa, o sa man ang slat? Isa, pamalit mo slat? Isa, o sa man ang slat? Isa, ay, si Father le pangutan, kani, slat man ni siya, Father slat man ni siya. Unsa man ang slat pa der naka-Jesus donation no yan na explain sa ko namalit sad silang slat niya ako dito siyang gidool nako pwede na ka mamatay ana okay nahimo siyang 80 nakapalit og limbaw nakapalit yon ana na nindog na ta mga igsoon ang Dios mogamit kanato isip agianan sa iyang kaluwasan, mapaubsanon usab kitang muduol kaniya og moingon, manggihatagong Dios panalangini kami. Manggihatagong Dios panalangini kami. Nga bisan taliwala sa kawalay kasiguruan, padayon kitang mosalig sa Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios panalangini kami. Nga sama kang Zacarias ug kang Isabel ang mga ginikanan mahigugmaon mudawat og mga tungdanan sa ilang mga anak magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios panalangini kami. Nga daghang mga kabatan-unan ang maging hatagon mutubag sa tawag sa pagkapari o pagkareliyoso magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios panalangini kami. Nga ang Ginoo moalim sa mga masakiton ug muhupay sa mga himalapyon magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios panalangini kami. Nga si Halanggong Chokelo kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos ug mabayaw ngadto sa altar sa mga santos magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios panalangini kami. Nga sila nga mitaliwan na mahinangpong dawaton ngadto sa kalipay sa Dios nung gingharian magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios panalangini kami. Dios nga mahigugmaon o gamhanan dawata kining among mga pagampo nga gituboy nga naha kanimo uban sa gugma ug pagtuo
pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Maigsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Ta sa Ginoo ang sakrisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagay kagmaya sa ngalan alang sa kasalanan ug sa tibok nga santos nga simbahan. O Ginoo, tan-awa nga mapuangoron kining mga gasa nga among gihalad dinhi sa imong altar, santo sa pinaagi sa imong gahom, kining among gihalad sa among kahuyang, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo, ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay, gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag ug gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao, aron inig-abot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pagampo, tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdaig, ug busa, uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Lord.
santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangitlong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Pag
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay ng palawat kanimo, apan pamulong lamang kung mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang
magpo kita. O Dios nga makagagahom, nagapasalamat kami kanimo tungod sa mga gasa nga among nadawat. Himoa nga magtinguha kami sa pagsaulog sa umaabot nga pangilin, aron magpasidungog gayud kami sa pagkatao sa among manunubos, uban sa malinis nga kasing-kasing. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manglingkod, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnon nga gahom nga mao'y mobag-o sa atong kinabuhi ug mopatuman sa kaluwasan. Nga ato lang buhaton sama nila ni Maria, musunod lang gid tag unsay kabubuton sa Ginoo, bahala nag-usahay supak na sa atong tawhanong kabubuton or kahibalo. Karon atong buhaton ang paghalad sa atong mga bowls of gratitude and petitions. Daghang salamat sa tanan nga may offer atos lang tagaag masipang pakpak. Naot unta ang inyong mga gratitude, palambuon pa ug ang inyong petitions ihatag unta sa Ginoo. Ato karong pasalamatan ang mga taong nialagad sad nato nining misa, ang ato mga kapulisan, atong mga barangay tanods, atong PIMAG, ang ato dihang mga Eucharistic lay ministers, usherates, love offering assistants, ang atong parish personnel, ang atong mga IT, SOCOM, ang atong mga sacristans, atong lectors, salmista, ang atong choir, BLD choir,
ang atong mga nihimo sa formal offerings karon pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Landrino ug Mrs. Anselma Kabang and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Nya padayon tag pamalit sa atong mga slots. Ako nang ikaingon, dako kay ning makaluwas nato. Ang atong Grace tag 100 pesos per slot, nya nani 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Ang atong PPSC nga mao ni atong gamiton sa padayon gyud anito mga projects dinhi tag 100 pesos, nya duna ni 162 slot challenge nga tag 16,200. Nya ang atong DPR para sa atong pagpanukod og mga balay tag 100 pesos gihapon. So far, ubay-ubay na tag nadawat nga slots, atong pakpakan ang namalit og slots. Salamat kayo. Dako pa kay kuwang, daghan pa kay tag mga slots nga igbabaligya. Nya, kumusta namang inyong ikhap? Nakahalad na mo? Akong giinsakan ang ato dihang mga luwa nga kada human sa misa magda silag mga ikhak envelopes karon diha maglinya silang tanan aron nga kamong manglakaw mukuha mo envelope dada sa inyo nya sudli didto suwatis inyongan nya kada membro sa inyong balay tagsa gina ka envelope aron kada envelope nga ma-empty nga nainyongan atong iso dinhi sugod sa December 25 ato ng blessingan hangtod gyud sa December 31. So ang masud nga ngan dinhi malangit, ang di masud muhonong. Nana. So ana dia, nya kamusang manguha, la pagdamo, napamoy silingan ditong suod-suod ninyo, inyo mga parinti, natagay sa dito. Nya dad-angan higbalik. Ayaw iso dire dito las opisina. I-submit abot ninyo or diha sa mga lamisa. Unya, ang atong schedule sa mga misa na to sa Domingo, karong Domingo, wala lang tayo misa sa alas 6, wala sa tayo misa sa alas 8. Ari na ta sa alas 10, pamunyag, unya dayon, alas 3, alas 5, unya alas 8 na sa gabi, wala na tong alas 7 gabi. Unya, sa Pasko pohon, December 25, ang atong, sa 24, ang atong Vigil Mass, alas 9 gabi. Unya, ini kaugma, ang atong misa, alas 6 sa buntag, alas 10 sa buntag, alas 12:15, alas 5 sa hapon o alas 7 sa gabi. Ana, sa Pasko na, December 25. Mausa na itong schedule sa New Year. Sinig ka New Year. Nya, ang ato sang schedule sa Vigil Mass para sa New Year, mao gyapon alas 9 gabi. So, timan-ilan na ninyo, nya, padayon mo sa pag-suporta sa atong tanan dinhing gipangbuhat para sa atong parokya. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.